pagdaig sa imong binuhatan. Walay makalabaw kanimo, o among Diyos o Ginoo. Awit sa latong himaya, alam kanimo Ginoo. Kay walay utlanan ang imong kaayo. Awit sa tumang kalipay, gikan sa kasing-kasing, nga napuno sa pagpasalamat sa mga grasyang nadawat. Awit sa pagdaig, gikan sa imong katawhan. Kayang imong gugma, walay katapusan. Kayang imong gugma, walay katapusan.